A day in my life as a burikat nga tumboy nga nag-vlog kay mingaw ang ihang kinabuhi. For today's video day, ubani ko ninyo ani nga video kay mao ni ang among second day nga mag-adto diri sa Mount Matutom. So alas 3 pa lang sa kadlawon, so sobra na mo ka-excited nang hawa na gyud mi. Pero wala ko kabalo sa akong pagka-excited di ay naaday sagol nga kaminghoy o kapag mahay sa kinabuhi nga nang unsa man amo ang gisulod nga nung naabot man gyud mi dinhi. Mao na sa mga first timer nga magsaka diri sa Mount Matutom, isa lang gyud ang ako ang ma-advise sa inyo ha. Dapat mag-exercise jud mo, i-ensayo ninyo mayo inyong sarili, i-prepare ninyo kay ako man gud nag-adto mi diri nga wala gyud na mo na prepare ang among sarili kay sobra na mo ka excited, mao na nga direct na gyud mi nga nilakatit. So mao na nga wala ko kabalo nga ang ako ang mga kuko hapit na nangatanggal og nangamatay. Sa kani nga panahon nakahuna-huna gud ko nga maipag nang laban na lang jud ko dito sa among boarding house, naglingkod lang unta ko nagkuso-kuso pero pagtan-aw na ko sa babaw nakaingon jud ko wow mao na ni siya.